sakto na ipadong tiguang. Manugo ta. Gi kay siguro tagkuan-kuan. Mao jud. Noy, pwede ka manugo? Yahay! Namoy upat ka buka mo! Libat man day na. Nuwa, lugo ta, libat di ay. Unsa? Gadungog ra ba ko? Lan may pinaana namugos ta. Gwapo ra ba? Pa jud. Libat pod. Pasaldi na lang, kita pa manugo. May daing tawgon. Naoy, Asa? darao. Meanwhile, Hi! Salamat! Kwarta na sad. Wow, kanindot jud sa view dire oy makapa. Mo jud, lugar pirmi anhian sa mga artista. Si artista, wala mga ikaw. Outro tao. Bibi manugo ko. Buti magdalan diri oy. Naglubak-lubak man. Oo! Nag-ano na. Pilahan mo ko ba? Pwede ba picture? Nindot magud ang view noy. Sige! Oy, beli ba na? Di na ba ko mudawat basta gamay ra gihatag? Arti hapon ning libatan ni. Mangita pag yud og dako. Unsa? Unsa ingon nimo? Wala. Mau pay libat, bungol pa. Mo jud. Aribi! Kay, dali kay mananong pa kong dapaw dito. Aribi! Pero nga ginang kamot mo ba? One! Cellphone! Pero nga ba't ha? Kay upload yan mo sa Facebook. Uy, salig sa bitiran! Drama! Waki! Kung sa mana, huwag malagi minapi. Aw! Wala di ay! Darao! Waki! Pero nga po nuy, oy. Ihuldi ba, ihuldi. Usay huldi ba? Bugo ba di mo, oy? Huldi ba ka nang kita tanan lawas? Aw, ana di ay. Abi ng full day. Okay, mana mga dudong? Aman inyong mga bayad. Tara ba ko? Asa? Tara ba? Aman! Baka mag-anoy. Sama ni! Puro mo lagi lisensiyo! Iginoy, salamat kayo niya. Sana kunin ka na ni Lord. Salamat! Nakakwarta ko ko hinungdan ani. Bisan libat ko, proud to be. anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Uy! Asam di mo upat? Ha? Asam mo? Ngita nindot nga view. Say upat. Tulo raman may. Meanwhile, Sakto, pwede ba may manugo niyang duha? Aribi! Dali! Aribi! Oh. Ariba! kala ko diyang daoy, kapag lisod pa niya aman dere. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ito start. Uy, sakto. May tiguang padong. Manungog ta. Ay, manungog. Ito start. Aribi! Ako may kuha rin. Daraoy! Aribi! What's up mga kainampak? Mga kainampak! Maninyo! Yung maninyo! Tayo kayo. Naday ang request sa shoutout na mo di ay. Shoutout kay Catherine Borromeo, Blaze Manada, Giselle Borromeo, Princess Aisha Tausa. Og ni Angelica Morales, Che Bros. Og ni Christopher Tabanao, Reginald Vince Oporto, Carla Canincia, Carl Stephen Canincia. Trisha May Lopez Delvo, Irish Trisha Delvo. Sorry? Resinville Tarnate. Og shoutout din ko sa Philba team og sa coach nila nga si Idnar Umbaytang sa inyong mga loads.